Okay bro, sa pagsugod sa mga pabarog ug sa pagtingog, mo pa'y pagsugod sa tong oras proceed. Sige, daghan kayong salamat kay ako nalangay ta kay kini atong isa ka router diri di na mo dawat og signal para mag sa mani. So daghan kayong salamat sa mga nagtan-aw ron og nag-view aning atong live online debate no o dili ni face to face, live online debate ni siya. Ang tema ani pamatud-an nga ang tawag aning Roman Catholic Church nga simbahan makaluwas gayod sa kalag sa tao. Basin mangutana ni ang atong amigo karon asa man ni mabasa sa Biblia brother nga ang simbahan Romano Katoliko makaluwas sa kalag sa tao. Kung mangita siya litra por litra di gina makaplagan diya sa Biblia kay ngano man in the sense ang tawag aning ni ang man si San ningon man si Kristo sa asoy ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 26 unsa may giingon sa kasulatan giunsa mo man kini pagsabot. So ang kasulatan di ay nagkinahanglan tag pagsabot mga suking tigpaminaw o gani atong nakita nga diya sa Oseas kapitulo 14 bersikulo 9 unsa ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi. So kinahanglan yun tag pagsabot. Kanang iyang giingon nga tawag aning dili man mabasa brad sa ato pa bot-bot ra nang imuha dili na bot-bot kay naam tay gipangbasihan. Unang-una ang Biblia ang atong gipangbasihan ana. Now nganong miingon man ko sa atong tema nga ang Roman Catholic Church makaluwas gayud kalag sa tao. In the sense, tungod na number 1, si Kristo mismo ang founder ana. So normal nga kung gitukod ra kag mga tao nga Pinoy gitukod ra kag Amerikano di gina makaluwas di ana. Tungod ni Kristo nya ikaduha kay diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo moabil gayud kita sa gitawag nato tungod gyapon na sa sakramento. O sa man yung sakramento, mabasa ba din sa Biblia ng sakramento ninyo? Itong basa ako sa pangutana ni. Kaya mo man basihan na to, nganong makaluwas man. Tungod na sa gitawag na to mga sakramento, di ay ingon ni San Pablo sa Biblia sa Efeso kapitulo, atong basahon niya, Efeso kapitulo 5, versikulo 32 ni ining Biblia sa ang Santos nga Biblia. Atong basahon nga kining sakramento dako apan ako nag-ingon diha kang Kristo og diha sa simbahan. Tungod usab himuon kamo sa tinagsa og usab-usa nga mahigugma sa iyang asawa ingon nga iyang kaugalingon og ang asawa mahadlok sa iyang bana. Nag-mention si San Pablo din translation sa Biblia sakramento. So kung moingon tag sakramento bala ang mga timaan sakramento. O mo man di ba? Now, balikan nato ning isyu diha sa Biblia gimensyonan ni San Pablo ang sakramento. Sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 si Kristo lamang ang muluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya may ulo ana. So katong simbahan nga dili iyang lawas wa gitoy labot sa kaluwasan. That is why nga kung moabil ta ni ining gitawag na tog sakramento nga naa sa sulod sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo din ang atong kalag masalbar ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Kay kalag man ang atong gidepinsaan ani. So asa man ta tikno ta basig moingon is Brad nga kanang Ginoo ra may magkaluwas Brad. Lahi ning term makaluwas, lahi sa ning term manluluwas. O muna itong timanan kibasin ba iparehong Brad nga parehor man na. Lahi ning term makaluwas, lahi sa ning term manluluwas. Amo ni ato ang timanan na. So nganong makaluwas man sa kalag sa tao? Kung mo pasako ka diha, kinahanglan mo ta mo abil ta sa bunyag. Kinambiruan mo ginang assurance sa itong Ginoong Hesukristo. San Marcos 16, Kapitulo 15. Nakaw kamos tibuok kalibutan o giwali. Ang mayong balita ngadto sa tanang katawan. Napa sa kondisyon. Ang mutuo og magpabunyag maluwas.
Apan ang dili mo to silutan kung nakahinumdum pa lang ni si Brad sa amo ang debate nga bahin sa bunyag mingon gid siya ang bunyag baka impiros ka lang sa tao. So kani mga suking tigpaminaw ang kung timandaan na to ni pag-ayo ang niya makaluwas gayud sa kalag sa tao tungod sa pagdawat na to sa gitawag na tog sakramento. Unya, number one na, si Kristo gid mismo ang founder anang simbahana. That is why, kay si Kristo man ang founder anang simbahana, maunang makaluwas gina sa gitawag na kalag sa tao. Unsa maning, kuha na ni, unsa maning giingon nga, kining mga sakramento, mga to kong giingon, kaning bunyag, diya lang sa tas bunyag, uungo sa lantas bunyag ha. Kay diha sa bunyag mga suking tigpaminaw, mo day number one assurance sa atong Ginoong Jesucristo. Ha? Ingon ang atong Ginoo kung magpabunyag ka, maluwas jud ka. So asa man ta dapit maluwas? Diha sa simbahan ni gitukod ni Kristo. Unsa may maluwas na to? Ang atong kalag, dili ang pisikal na to nga kuan. Mo nang mingon si San Juan unang Juan 2:18-19 nga kung mobulag ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo, gitukod sa fellowship ni Kristo, maunang mo ingon nga mahimo kang anti-Kristo. Sa King James Version na anti-Kristo man. So klaro kayo nga naay assurance na gyud kaluwasan ang kalag sa tao diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Wa may lain. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church raman. So inig magpasakop ka na kabaw mas brada na nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo makaluwas gayud na kalag sa tao. Namingon mag si Kristo may makaluwas brad sa ato pa diay apil ang simbahan daghan ang mangluluwas lahi man ning term manluluwas ug lahi sa ning term makaluwas. Mabito ning giingon dinhi sa footnote sa Biblia sa gitawag og Kristohanong Katilingban version sa Biblia San Mateo 28 niingon man ang simbahang Katoliko lahi sa ubang Kristohanong pundo kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. Mao nga obligado nga magpabiling usa taliwala sa mga sumusunod sa apostoles nga mao ang kaobispuhan. Sa sumpay niini si Kristo Dios o Ginoo kano sinatian nga iyang giagian. Isip simbahan, naglawig mo padayon siya sa iyang misyon sa kaluwasan hangtod sa kahangturan. Usa maning term nga kaluwasan giingon dinhi. Mao nang kaluwasan sa atong kalag. Kay kun moingon si Brad nga di man makaluwas, sakto ra na, pero des imuha di man gina makaluwas ang imuha. Ayaw mong ningamuha kay kini nga mo klaro mo gini makaluwas amuha. So mo nang nahimo na to ning timaha kay importante ni kayo nga makaluwas gyud na kalag sa tao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. O gani tawag aning niya nga o gani kung atong tan-awon mga suking tigpaminaw kung atong balansihon gyud lugi man ning ilahang simbahan kay di man mo nang moingon ta nga wa may mabasa brad pero naatay masabot diha sa Biblia. Okay, tungod man sa sakramento pagdawat, di ba? O sa may purpose di ay nganong bunyagan man ninyo ng mga tao sa inyong simbahan para malaglag ato sa impierno? Para masalbar sa kaluwasan na. Unsa man kaluwasan na? Kaluwasan ba na sa itong pisikal nga lawas? Dili. Kaluwasan sa kalag na. Kaya nga itong lawas pisikal ini kamatay na malata ron ginas lubnganan. Gawas kung gi-preserve sa Ginoo sama ani mga santos nga wa nga lata ning ilahang mga lawas. Kita mga tao. Salamat kayo, Mr. Moderator. Mo na nga tawag aning ni ang tinaw nga dunay assurance sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay diha palang daan sa Biblia giingon naman. Nag-mention na si San Pablo sa Sacramento o niya matod pas footnote sa Biblia nga ang simbahan mo padayon sa maglawig ngadto sa kaluwasan. Nya unsa man ning kaluwasan na? Ini kaluwasan sa tong pisikal, balikon ko kaluwasan sa kalag. So mo nang conclusion sa matotal kay human naman ang oras. Roman Catholic Church founded by Jesus Christ can save the soul.
makaluwas gayod sa kalag sa tao. O magpaabot ko sa iyang pangutana, bahin sa akong gipabarog, daghan kay salamat og mayong gabi kanatong tanan. Okay, thank you sa affirmative side. So, time stop na to, no? Sakto yung sa 10 minutes. So, shout out sa tanan karon, no? So, ready ka na, bro, sa 10 minutes sa pag-close sa affirmative side? Ready na bro? Mr. Moderator. Ako, ready ka na o mag-inom sa kag tubig kadali, no? Kay bago po ka ng ano. Kasi, nag-present. Go back. Bro, Hello. okay. Ready ka na, bro? O ready na. Go ahead. Okay. Pagsugod mo pangutana negative side, babay kong sugod sa tumuras. Proceed, bro. Okay. Unang pangutana by Gaps. Sa buhat 4.12, matud pa, wala na ilaing makaluwas. Dili manuluwas ha. Ang gigamit nga term sa Maayong Balita Catholic Edition, wala na ilaing makaluwas, gawas lamang ni Kristo. Ang pangutana mao kini. Kinsa may insakto ang Biblia nga nagsulti nga si Kristo lang ang makaluwas o ikaw sumala sa timbang nga makaluwas ang simbahang Romano Katoliko? Okay, tubag. Kinsay sakto namong duha, pareho gyapon may sakto ana. Si San Mr. Pablo. Moderator, objection. Okay, sa'yo. Categorical question, Mr. Moderator. Okay, ang pangutana. Ibalik ang pangutana na, ibalik ang pangutana. Buhat. Pabalik, Okay. balik pangutana, pabalik, bro. Ni-request ang affirmative side. Dali Okay. ka, bro. Okay, matod nga ganina, lahi ang manluluwas, lahi ang makaluwas. So kung pangutana mo kini, sa buhat 4.12 sa Maayong Balita Biblia, matod pa dito, wala na laing makaluwas si Kristo lamang. So ang pangutana, kinsa may insakto? Ang Biblia nga nagsulti nga si Kristo lamang ang makaluwas o ikaw nga nagpamatuod sumala sa tima nga simbahan makaluwas? Okay, kung magbase tag Biblia, sakto ang Biblia. Pero kung imo kung basihan gyapon, sakto gyapon ko. Nya kanang Yes, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay, sir. Sakto ang Biblia. Ang akong pangutana, Tama sa Biblia. Moderator time. Lagi, sakto ang Biblia. Moderator time, sa. Okay, So, natubag, bro, ang kategory, bro, ni Bro Gapo, nga sakto ang Biblia. Sakto ang Okay, Biblia. sakto ang Biblia. Kristo, paabot na ta sunod, Sakto bro. ang No? Biblia. Kung sa Biblia siya, kung San Pablo yang gibasihan, so kung si San Pablo may yang gibasihan, okay gyapon na. Pero kung ako yang gibasihan, sakto gyapon. Pero dire mo sa Biblia ni base, alang-alang mo pili ko sa nga ingon man sa Biblia. So Okay, kani si next. San Pablo na mahayag. O sa to, moderator, taon na. Oh, Sige, sige. Wait. okay. Kadua pangutana bro. Kay makaluwas man di ay sa kalag ang simbahang Romano Katoliko, nahimo na ba siyang pultahan sa kaluwasan? Yes or no? Nahimo siyang pultahan sa kaluwasan tungod kay naa diha si Kristo ang founder niini, miingon man ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Si Kristo ang nagtukod naa diha mo nang nahimo jud siya kay kanang simbahan Katoliko. Mr. Moderator, excuse ang ginawa ni Kristo. Yes or no raman ako ang Wala gyud yes, ningon ako nahimo, yes. Oh, nahimo pultahan. okay, bro. Sige, padayon, explanation, affirmative side. Anong nahimo siyang pultahan kay si Kristo ay nagtukod ana, siya man ang tagiya ana. That is why diha ta moagi niya sa iyang simbahan kay di makaplagan ra gyud nato si Kristo diha ra gyud sa simbahan niya gitukod. Kay kung wa ka sa simbahan niya gitukod ni Kristo, di gid mo makaplagan ang Ginoo diha. Mo nang mingon si San Pablo, buhat 14:24 o buhat 17:24, wala ang Dios sa mga templong gimugna lamang tao. Next question. Next. sumala nimo nga ang simbahan nahimong pultahan sa kaluwasan kay si Kristo ang nagtukod. Ang giingon sa John 10 verse number 9, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Pangutana, wala man maghisgot direk simbahan, kinsa may insakto ani, si Kristo nga namulo nga siya ang pultahan o ikaw nga namulo nga simbahan nahimong pultahan?
Okay. Pareho ming sakto duha. Kaya nga Okay, naman. Mr. Moderator, pareho daw sila yung sakto. Pareho ming sakto. Categorical question, Mr. Moderator. Okay. So, moderator time. So, rolling ang pangutana bro para matubag ang Okay. tao sa kategorikal. Ako lang i-clarify ha, matod pa, ingon sa ganina, ang simbahan na imong pultahan sa kaluwasan. Akong gibasihan ang John chapter 10 verse number 9 nga matod pa diri, ako ang pultahan ang musulod agi kanako maluwas. Akong pangutana, kinsa may insakto nila ni Kristo? Si Kristo ba nga miangkon nga siya ang pultahan o siya nga miangkon nga ang simbahan na himong pultahan sa kaluwasan? Okay, tubagon ako. Pareho lagi ming insakto. Affirmative side. Na. Pareho sa insakto, Mr. Moderator. Pareho lagi ming insakto. Kaya nga naman, kanang gibasa ni mo, check, watay problema. Kung mubasi kag Biblia, sakto na nas Biblia. Kung mubasi ka na ko, sakto gihapon ko. Kaya nga naman, kanang imong giingon nga si Kristo ang pultahan. That is why, siya man ang simbahan. Kay siya man ang tinugdan sa simbahan. Sama rang imiingon, Christ is the religion because Christ is the source of religion. Christ is the source of the church. Kung ang imong simbahan, di na pultahan sa kaluwasan, kalaglagan na, ayaw giyamong nga mo. Next question. Next. Mr. Moderator, Okay, second side. wa man yagi tubag og ako categorical, Mr. Moderator, kay matod pa niyang tubag pareho do sa insakto ni Kristo. Ako lang gibasihan na iyang tubag sa milabay nga matod niya ang simbahan nga Katoliko na himong pultahan sa kaluwasan. So pagpangutanan ako sa John chapter 10 verse number 9 nga si Kristo ang pultahan sa kaluwasan, ang iyang tubag pareho daw sila, insakto. Okay, okay. Naman na sa atong roles, Mr. Moderator. Okay, nasabtan na ko no ang imong pangutana bro. Affirmative side, negative side. So affirmative, dunay say pangutana, magpili ka sa duha. Say papilion nimo say sakto diya katong sa Biblia. O ay say sakto diya katong imong tubagan na sumala sa nasundan sa nga pangutana. So, dito bago mo sa isa bro, dahil explanation bro, balik. Proceed bro, affirmative. Unsa to? Ipabalik ang tubag. Oh, nagtangag og categorical, papilion ka. Kategori ang Pangutana sa gasa by sakto. Ako nang itubag, sakto ang Biblia. Kung siya magbase tag Biblia, sakto ang Biblia. Ningon ako ha. bro. Kung pwede Okay, okay na. magbase. Sunod pangutana, bro. Ano, isa mo explain ba ko? Explain siya bro. Kay pabalik man mo, balik po siya explain. Proceed bro. Kung Sige. abi po pramubase na ko, insakto gyapon. Kaya nga naman, Christ is the source of the church. Siya ang tinugdan ni anang simbahana. Muna ang simbahan is pultahan gyapon sa kaluwasan kay musud ta diha makaabil kag sakramento. Kung kanang imong simbahan di na pultahan sa kaluwasan, kalaglagan dai na. Mo na gidangat. Sige, next question. Okay, proceed. Okay, Mr. Gapo, luwas na ba ka? Kinamaga simbahan nga makaluwas. Musod ta ang simbahan na kategorikal, luwas na ba ko? Yes or no? Bugnoon pang kaluwasan mo nang mayon ko dili ko ka-sure nga naluwas na kog dili. Pero makaluwas na sa kalag sa tao kon mo avail ta ni anang maong sakramento. Karon kay ni avail mo ko sa sakramento naluwas na ba ko? So posible unta. Nganong naunta man? Dihang nilawat ko sa sakramento nakasala naman pug ko. So para masalbar ko sa niang kaluwasan mo avail na pug og laing sakramento nga mauning kumpisal kamo kay wa man may kumpisal disgrasya gid mo. Laing pangutana. Tanan ba nga nangamatay nga mga Katoliko, naluwas na ba to? Yes or no? Okay, dili tanan. Kay dunay mga nangamatay sa simbahang Katoliko nga miabil na unta sa sakramento pero wala magkinabuhi sa sakramento o wala magkinabuhi sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao na ang uban nangamatay na santos kay nagkinabuhi sila. Miabil ka sa kanang gitawag na to bunyag o kinaunta, naluwas na unta ka, nakasa kag mortal, wa ka nang umpisal, mo nang resulta nimo, ali jud ka maluwas. Sige. Okay. Pangutana, kanus aman makaluwas ang simbahang Romano Katoliko sa wala pa mamimbro o sa panahon nga namimbro? Sa panahong na membro na ka, kay nakadawat na kag sakramentos bunyag, kung dako na kag ibunyagan, malangkat ang imong original ug malangkat sa dang imong aktual nga sala. Unya pagkahuman imong bunyag, nakataon pagid kas lawas ni Kristo,
Mao nang miingon si Okay. Kristo mo kaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhi nga way katapusan ug banhaon ko sa katapusan nga adlaw wa may kalawat patay ko niya. Lain ko ta. Okay, follow-up question, categorical. Sa buhat 2:47, matud pa dito sa matag adlaw gidungagan sa Dios ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Pangutana, kinsa may insakto? Ikaw o si Lucas? Gitig ko bigla. Okay, sakto si San Lucas diya sa iyang pamulong kung diya ta magbase. Sakto ha. Pero kung diya man ka nagbase, sakto siya. Pero di ka na ko nagbase, sakto Japon ko. Si San Lucas, ingon diya, gidugangan ang ilang pundok, ang ilahang kuan og mga taong nangaluwas. Kaya anong nangaluwas mo to? Kay nakaabil na sa bunyag. Mo nang hantod karon ang among mga sakop sa simbahan Katoliko perting daganag membro oy. Tigad mayap kay sa buhat kapitulo 2 bersikulo 41 matag adlaw gidugangan pilay dugang mga 3,000 kataong nahidugang sa pundok ni adtong adlaw. Munang gikan sa pagtukod hangtod karon bilyon na may kamo wa pa gyud yamay pakistanan. Lain pangutana. Okay. Kining mga membro sa simbahang Romano Katoliko nga matud mo makaluwas, mga drug addict, mga sugarol, mga kawatan, makaluwas po ba ni sila sa kalag sa tao kung magpamimbro? Okay. Kung good question, kung magpamembro sila, maluwas ba? Yes, kung magbago sila. That is why Dili na ako makapangutana. Excuse me, Mr. Moderator. Ako sang i-clarify. Wanya masabti akong pangutana? Okay, unsa man? Sige, proceed bro. Okay, akong pangutana mo ni, kaya ang simbahang Romano Katoliko makaluwas man sa kalag. O yung simbahan, mga tao man ni, pangutana, ang mga membro sa Romano Katoliko nga iglesia, nga mga tulisan, kawatan, mga drug addict, makaluwas po ni sila sa mga kalag nga gawas sa simbahan. Pandaran gitig panat. May masakay ka. o sa to, kung katong mga tulisan, makaluwas or maluwas, unsa may putol-putol, siya again. Okay. Usbon ako akong pangutana. Ang simbahang Romano Katoliko nga mga membro, matod mo makaluwas mga simbahan, kining mga membro nga mga sugarol, mga kawatan, mga tulisan, mga kriminal, apil ba ni sila sa makaluwas sa kalag sa tao? Yes or no? Apil ba na sila sa makaluwas? Dili na mao nga pangutana bro. Ug buot atong kwintahon. Kay wa ko mangutana. Mr. Moderator, kasi Mr. Moderator. Magbuot man sa akong pangutana, Mr. Moderator. Excuse me sa... Apil ba sila sa makaluwas? Wala la okay, ato bago na lang bro kay magalibog ka sa pangutana. Wala labo sa makaluwas na bro kay ang simbahan ni Kristo gitukod mo to'y makaluwas. Kanang mga membro diha nga nagbinulastog na ay kawatan, ay tulisan, ay mga killer. Kung magpadayon sila sa ilang binuhatan, magpadayon sila sa ilang pagpagkasala, maimpirno gid sila. Pero kung moabil sila sa sakramento nga naa sa simbahan, masalbar gid sila. Mao nang ang ilang kalagdagan kayong santos nga 30 ka tuig drug addict na santos. Oo. Kato si Bartolome Lungo, satanic priest, nganong na santos, kay nagbagos kinabuhi. Next question. Okay. So sa ato pa, dili tanang membro sa simbahang Romano Katoliko makaluwas. So dili gyud makaluwas ang simbahan. Yes or no? Ang simbahan dili makaluwas ang simbahan pero kadtong mga membro dili na mo'y muluwas. Ang makaluwas na ang simbahan kasi muluwas si Kristo. Kadtong mga membro aron maluwas, aron maluwas magbag-o ta. Abel sa sakramento aron tang malangit kay inig makaabil kag sakramento kanya yung sakramento kay mo gunay pulos. Ingon bitaw ka sa tong debate sa una nga bunyag baka impierno na diferen yan Mr. Moderator, abot sa wala naman sa topic, Mr. Moderator, na naman sa side comment, no? Mahimot ang professional, kaya daghan na ba namin na ron? Tansit ko. Okay, rolling. Rolling ka sa line pumunta na. Proceed. Okay. Tansit ko. Ang giilan ninyong unang Santo Papa nga mao si San Pedro, nagtudlo ba nga makaluwas ang simbahan? Matod nimo nga makaluwas? Yes or no? Okay, verbatim wala gyud mag-ingon si San Pedro. Kung verbatim wala mabasa. Pero giingon ako pangutana ba, nagtudlo ba or wala? O lagi, wala.
Kung birbati mang imong gipangita, wala. Pero nag-ingon si San Pedro, pagbalaan ka mo, ingon nga ako balaan man. Kinanglan magsantos ta, asa man ta magsantos? Diha sa simbahan ni Gitokod ni Kristo. Nganong masantos man ta diha? Kay mo abiltas mga sakramentong gi-institute ni Kristo. Ang inyo kay mong gimoy sakramento, awang gimoy kaluwasan diha. Lain ko ta. Sa 1 Peter 1:9 ingon dre, ingon nga sangputanan sa inyong pagtuo kamo na nagpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalagpangutana. Ang mga mituo nakabato kaluwasan sa kalag, wa malagi mamembro simbahan. Okay. Good question. Namembro na. Kay kung nituo ka, pero di ka magpamembro, useless na. Ngayon ka dito kung Kristo brad, pero sa simbahan niya gito, kung wag ka nagpasakop, wag apoy pulos ng pagtuuhan nimo. Muna ka nang giingon nimo da, correct kay na, kay na membro na sa simbahan ni gito ni Kristo, unang Juan 2:18-19, aaway ka ni Kristo kung di ka magpasakop sa simbahan. Lahat ko na. Ang simbahang makaluwas sa kalag sa tao nga mao ang Romano Katoliko matod mo, nagkinahanglan pa ba ni kaluwasan? Yes or no? Nagkinahanglan pagkaluwasan. Ang mga membro, nagkinahanglan kaluwasan. Pero kanang simbahan, nagitoko di Kristo, di na nagkinahanglan kaluwasan. Si Kristo, ang mao mismo nagtoko diya, siya ang makaluwas anang simbahan na. So kitang mga membro, nagkinahanglan tag kaluwasan. Para maluwas tong kalag, ato ta simbahan, nagitoko di Kristo, para maabil na ang sakramento. Para dili ta yung irihes kolorum. Kaingon sa nuwan, kaaway, pag di ta masakop, na ng simbahan na. Sige. What is church? What is church? Ecclesia sa Grego. Sa Hebrew, kahal, group of people, hugpong sa mga katawhan. So, kanang mga hugpungas katawhan, nakaabil na nagsakramento. Sige. Okay, so miangkon ka nga ang iglesia katawhan, grupos katawhan. Sa ato pa, ang grupo sa Romano Katoliko nga mga membro maubay makaluwas sa kalag? Yes or no? Okay. Dili. Si Kristo ang makaluwas. Si Kristo ang makaluwas. Pero kanang church, nagtingon di ba ng mga group of people, mauna ang mga tao nga gipili sa Ginoo o gihimong Excuse me. lang sa kaluwasan. Ngamingon ka nga, kinsa yung tukod na, si Kristo, kinsa yung makaluwas, si Kristo, ang simbahan niya gitukod, ka Kristo na, igo raming na membro, that is why, nangaluwas may pinaagi ni Kristo. Sa iyang simbahan. Kamu, questionable, good mo diha. Sige. Okay. Okay, so itang oras, no? Moderator Okay. time, so time stop na. Yan na lang, Mr. Moderator. Okay, 10 minutes. Okay. Okay, daghang salamat So, no, sa pagpunubag sa affirmative side. Daghang salamat. Salamat sa kalipay, no? Sa pagpunubag, no? Enjoy ko. Happy Okay. viewers, no? Inaot nga kamo magtimbang-timbang sa mga baruganan sa matag usa. So, karon di na dugay, di rin napunta sa negative side sa pagpabarog sa 10 minutes. Oh, dugay sa pagguma sa affirmative side. Proceed bro, kung magsugod ay mo Okay. Okay, may gabi sa tanan, no? Salamat sa dakong kaygayonan nga nakahimo ta niining kukabildos ka matuoran. Okay. Akong gipangutana si Higalang Gapo. What is church? Sakto yang tubag. The original Greek word is ecclesia. Pagtawag or grupo sa mga tao. Okay? Now, what is church? Church is from the original Greek word ecclesia. No? Generally speaking, a church is a group of people who have gathered, nagtapok in order to hear the preaching of the word of God. Pangutana, unsa nga klase nga mga tao ang iglesia nga gitawag sa Biblia? What kind of people? Ingon ang buhat 17:29-30, Revelation 9, size 19-20, mga naghinulsol sa sala. Hilabi na sa mga nagsimba sa mga larawan. Mabasa na sa buhat 17:29-30, mga naghinulsol nga katawhan. Ikaduha, mga bautismado, scripturally baptized. That is church. Mo na'y klase sa mga tao nga gitawag ni Kristo, mga naghinulsol, mga bautismado. Unya, pangutana, what kind of gathering? Unsa man nga klase nga panagtigom ang ilang gihimo? Matod pa sa buhat kapitulo 2, versikulo 41 ngadto 47, dunay fellowship, breaking of bread and prayer,
praising God do, nagadaig sa Ginoo. Unya, ang pangutana, ingon si Higalang Gapo ganina, lahi kuno ang manluluwas ug makaluwas. Okay? Pero wala siya mohatag og insaktong kahulugan unsa ang manluluwas ug unsa ang makaluwas. Atong pasabton ang atong kaatbang kay wa gid siya makasabot niini. Ang manluluwas nagpunting or nag-refer ka na siya sa persona nga manluluwas nga mao si Jesus Christ. Okay? O magisgot mo kag makaluwas, nag-refer ka na siya sa iyang gitawag og ability. No? Ang pagkamahimo, makahimo sa pagluwas sa ato pa, ang manluluwas nga mao si Kristo, dunay capacity, dunay ability sa pagluwas. Mauna nga si Kristo gitawag og manluluwas nga makaluwas. Okay? Now, so si Jesus mao ang bugtong manluluwas ug makaluwas sa atong kalagwa na gilain. Di ba? Pero naluoy ko sa kong kaatbang mga kaigsuunan. Kaya nagtuo magod siya nga ang iglesia mura nagbuilding. Pero nasakpan yun mga higala. Pag-ingon niya, pag-ingon ako, itong hinapos na akong pangutana. What is church? Mga katawhan di ay. Pangutana, kining mao nga katawhan. Makaluwas ba ni sa kalag sa mga tao nga nasgawas? Matod pa niya, dili. For the record, na-record yun na mga kaigsunan, mga kaigalaan. Diba? Sa ato pa, dili gyud makaluwas ang simbahang Romano Katoliko. Kay matod pasad akong pangutana ganina, tanan ba nangamatay nga mga Romano Katoliko? Naluwas na ba? Yes or no? Ang iyang tubag, dili tanan. Dili tanan kuno. Sa ato pa di gyud makaluwas ni simbahan na. Way kasiguruhan. Okay? So, ang Biblia mao'y atong basihan mga kaigsunan, mga kaigalaan. No? Kay mao gini ang musulti sa kamatuoran. Okay? Now, kanus adel maluwas ang tao. Si San Pedro, ang giila nilang unang Santo Papa, miangkon, no? Miwali, mitunyo. Matod pa diri sa 1 Peter chapter 1 verse number 9, ingon nga sangputanan sa inyong pagtuo kamo na nagpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Sa ato pa, ang mituo, kisa may gituan ang simbahan, no? Si Kristo dili simbahan. Siya ang ulo sa iglesia, pero dili literal ulo. No? Spiritual head na siya, bot pasabot, siya ang dapat tumanon sa church. So therefore, si Jesus Christ lamang ang bugtong makaluwas kung ato siyang tuuhan. Pastor, nabatay mabasa nga kung mutuo ta ni Kristo makaangkon tag kaluwasan? Matod pa sa John chapter 3, verse number 18, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na. So karon nga naminaw, kung wa kay pagtuo ni Kristo Jesus, ingon nga Dios nga makaluwas, ingon nga manluluwas, gihukman na kandaan. Nga naman, tungod kay ang kapungot sa Dios naa sa tao nga wala mutuo ni Kristo Jesus. Matod pa sa John chapter 3 verse number 36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon, magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios. Now, gipangutanan ako si Higalang Gapo ganina, kanus aday maluwas ang tao sa panahon ba nga namimbro siya or sa wala pa mamimbro? Akong gipaluapan sa sa Acts chapter 2 verse 37. Ingon diri apa ang nga nagdaig sa Dios og nahimutan sa tanan tao og sa matag adlaw. Unsa migingon diya? Og sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga nangaluwas. Pangutana, kanus gidugang ang nangaluwas sa diha bang na membro? Dili. Ang pagdugang sa iglesia sa tao dili sa panahon nga naluwas, kundi sa panahon nga nabautismuhan. Sa ato pa, dili di ay bautismuhan ang wala maluwas. Buhat 2:38 dra.
Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo. Kini pag hinulsol, mao ni ang pagpangayog pasaylo. Ingon ang buhat 3:19, pag hinulsol kamo balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Sa to pa, kung ang tao maghinulsol, papason ang iyang mga sala. Okay? Unya agday si Apostol Pablo Pedro, og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Sa ato pa, ang mga tao nga naghinulsol mo'y giagda ni San Pedro nga magpabautismo. Tanawa 41. Og unya gibautismuhan kadtong mga misagop, midawat sa iyang mga pulong. Og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Sa ato pa, luwason kauna ni Kristo ay kay ibutang sa iglesia. Nga naman, si Kristo balaan. Dili siya pwede mutukod og hugaw nga iglesia. Kaya ang iglesia nga mutudlo gani nga ang kaluwasan pinaagis pagpamimbro, maunay hugawan nga simbahan. Nahadi tanan, nadi kawatan, tulisan, snatcher, halos tanan nadi, no? Di lang kami ngon natanan nadi. Halos tanan na adiha. Nga naman, pasod naman, bunyag. Pero si Kristo istrikto kayo sa panahon nga nagtukod sa iglesia. No? Sa wala pa niya gitukod, giwalihan una sa gospel ni John the Baptist. O niya katong nawalihan, gipang bautismuhan. Kay naghinulsol sa ilang mga sala. Mateo Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 7. Naay gusto nga magpabautismo, ya kay wa man maghinulsol, bautismo yung mga kaigsunan. So sa ato pa, walay laing nga manluluwas ug walay laing makaluwas sa kalag sa tao si Ginoong Hesukristo ra gyud nga namatay, gilubong ug nabanhaw. That is gospel. So dawato nato si Kristo, no? Ayaw isalikway kay ingon pa ni tigalang gapo ang Antichrist, no? Matod pa niya. Wa siya kasabot what is Antichrist. Ang Antichrist mao kini kadtong mga misupak sa kaluwasan ni Kristo nga giangkon nila nga makaluwas na ila simbahan. That is Antichrist. Kaya ang gitudlo sa Biblia, iwali si Kristo pinaagis gospel, mao nay makaluwas. Okay. So salamat no sa mga nagapaminaw o dalaygon ang buhi nga Dios niini nga kagabion nga napadayag ang kamatuoran. Maayong gabi o salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, thank you. So, daghang salamat sa tanan, no? Sa atong mga nagtanaw karon sa affirmative negative side. So, ready ka na, bro, Gap? Okay, kalo sige no, ready na. Okay, so, kung ready ka na, negative? Okay, gracias Ginoo, no? Ready na gyud kayo. Sige, salamat. So, proceed, bro, Gap, kung pagsugod sa pagpangutana mo, pagsugod sa tumuras, proceed, bro. Okay. Kaning iyang gikutlo nga buhat Kapitulo 2, 41 nga daghan kayong nituo, nagpabautismo mga 3,000 ka mga taong nituo. Ang akong pangutana, kani mga tawhana nga ning tuo nga mga 3,000 kabuk na bautismuhan, nangaluwas na ba ni sila o wa pa? Ang tubag nangaluwas na tungod kay sa bersikulo 38 giwalihan ni Apostol Pedro sa maayong balita or gospel. Giingnan niya pag hinulsol kamo kung basahon 38 og si Pedro mitubag kanila kisam na kanila dia mo nang 3,000 nga gibautismuhan. Pag hinulsol kamo. So ang mga tao nga naghinulsol iyang giagdadayon og pagpabautismo kamo ang matag usa kaninyo. Kinsa man ang matag usa kaninyo? Kadtong mga naghinulsol. Kay kining mga naghinulsol mao dinhi ang napasaylo na sa ilang mga sala. Buhat 3:19 ingon padre, busa pag hinulsol kamo ug pamalit na mo kaniya aron mapapas ang inyong mga sala aron ang panahon sa kayahay magabot gikan sa tubangan sa Ginoo. Next question. Okay, sunod pangutana. Kay naluwas naman itong 3,000 kabuok nga mga taong nabunyagan. Asa man po nila nadawat nga bautismo aron silang naluwas or
Dalawa sa man to. Sa simbahan ba nga gitukod ni Kristo o atong simbahan nga gitukod lamang kano? Okay, ang tubag, ang nagluwas nila si Kristo nga mao'y nagtukod sa iglesia o giwalihan sa mga... Okay, time stop. So, sa Ang objection. akong objection, katong mga tao nga 3,000 kabuk na nga luwas, asa to nakadawat, na asa nila nakaplaga ng ilang bautismo diin silang naluwas sa simbahan ba nga gitukod ni Kristo o katong simbahan nga gitukod og kano? Okay, moderator, bro, kategori ang pangutana. Ang simbahan ba nga gitukod ni Jesucristo or ang simbahan ba nga tinukod og kano? So kategori, bro, pakitubag lang sa isa ka book bago Okay. explanation, proceed, bro. Sa simbahan sa atong Ginoong Kristo. Explanation ako. Kay kining simbahan nga gitukod ni Kristo, dunay mga apostoles nga ang gibutang gisugo niya sa pagwali sa maayong balita. Kay kini man maoy makaluwas mo nang nagwali si San Pedro nga pag hinulsol kamo o pabautismo ang matag-usa kaninyo tungod naigud nga tungod sa kapasiluan sa inyong mga sala ay ha gibautismoan sa 41. So ang nagluwas nila dili ang simbahan nga gipasakupan sa 12 ka apostoles kundi ang wali sa mga apostoles. Sunod nga pangutana. Okay, matod nimo katud ay mga nabunyagan dito nakaplagan nila ang bautismo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Karon, kining simbahan nga gitukod ni Kristo diin nakaplagan nila ang kaluwasan. Kung wala ning simbahan nga gitukod ni Kristo, nasalbar ba to ilang kalagad to kay wa man sila kadawat og bautismo? Yes or no? No. Tungod kay sa wala pa ang pagtukod sa simbahan ni Ginoong Kristo, naa na ang pagwali sa gospel or maayong balita. Sa Old Testament, bisan gani si Propeta Isaias, nagpamatuod nga nagwali siya sa gospel or maayong balita. Wa pa matukod ang simbahan diya sa atong Ginoong Kristo. So pagtukod sa simbahan sa atong Ginoong Kristo, padayon gihapon ang pagwali sa gospel. Aron daghan ang makabaton og kaluwasan, aron daghan ang mga tawo nga masalbar ang ilang kalag. Sunod nga pangutana. Lain pangutana kay ingon niya, no, wa di ay. Ato pa buti pasabot nga tawag aning ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo nakasalbar gyud ay sa kalag sa tao, pinaagis bautismo. Kay ingon ka nga kung wala ang simbahan ni Kristo, di sila makasalbar. Dawato nimo. Kaysa tayo po, so pangutana na? Oh, akong pangutana. Uyuna na ba nimo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nakasalbar sa kalag sa tao kay matod mo no, di sila masalbar kung wala ang simbahan ni Kristo. Yes or no? No. Tungod kay ang nakasalbar sa kalag sa tao, ang iyang kaluwasan nga giwali sa iyang iglesia or sa mga apostoles. Mao'y nakasalbar. Dili mismo ang iglesia kay dili man makaluwas ug dili man manluluwas ang iglesia kung dili si Kristo Jesus ang bugtong manluluwas ug makaluwas sa atong kalag. Sunod nga pangutana. Lain pangutana. Dinhi sa gitawag natog footnote sa Biblia ang Kristohanong katilingban, ang simbahan Katoliko lahi sa Kristohanong pundo kay gisugdan man kini ni Jesus. Busa ang simbahan nagpabilin nga mulawig siya sa kahangturan diha sa kaluwasan. Dawato nimo ni o imo nang isalikway. Okay, Mr. Moderator, mo-object sa kuha kay ang among tema man gud nga sabutan, sumala sa Biblia, dili sumala sa footnote sa Biblia. Biblia man ni bro. O na sa Biblia pero dili na siya bersikulo. Nasa Biblia pero footnote. What is footnote? Mura na nagkomentary by Gaps. Dili Okay, niya dawato. moderator time. So, objection, bahay na. So, subay lang ta sa rules ug sa tema. Pamatudan. Sumala sa Biblia, dili sumala sa footnote. Diha sa Romano ko sumala sa Biblia. So, meaning, Arita everybody, balikan, no? balik. Okay, sige, Biblia ay ta. So, Kaning buhat 2:47, buhat 2:14. Gigam ang moderator pila na may oras. Basig 4 balimot minutes, na. bro. Gaps, 4 minutes. Sige. And 45 seconds. Arita sa buhat kapitulo 2, versikulo 14. Niingon man si Kristo ha. 2:14 ba ito yung giga? 2:12, 2:12. Ingon siya. 4:12 to, 4:12.
4:12 dahil, 4:12. Sige ha. Mingon man, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maluwas ang tanang tao. Pangutana, aron makakaplag tag kaluwasan adto tang Kristo. Ang question nako, asa makaplagan nato si Kristo? Niining simbahan nga gitukod og tao or kining simbahan nga gitukod ni Kristo mismo? Ang tubag, naa sa simbahan nga gitukod ni Kristo, pero dili lang ang simbahan ni Kristo sa panahon ni Kristo sa iyang earthly ministry mo'y nagwali. Kay bisan na mga propeta nagwali na sa gospel. Nagwali na, kung basahon diya sa Isaias 52, versikulo 55 lang, 53, versikulo 1. Matod pa diri ni propeta Isaias sa Isaias 53 sa pinadayag version, kinsabay nakatuo sa among balita ug kang kinsa man ikapadayag ang bukton sa Ginoo kay siya mitubo sa iyang atubangan ingon sa usa ka lingkod nga tanong. Sa to pa sa daang testamento giwali na gyud ay ang kaluwasan, dili lang ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Sunod nga pangutana. Okay. Kaganina, maingon ka nga katong mga tawhana nga nabunyagan 3,000 ka buok na nga luwas to sila. Nakadawatong kaluwasan diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Question, unsang simbahana nga gitukod ni Kristo diin kadtong mga tawhana nakadawat silang kaluwasan? Unsang simbahan na? Simbahan ni Kristo nga gitukod niya. Kaning ako aw kaning imo. Naday kay simbahan. Di ba kani akong gipasakupan daw kanang imong gipasakupan. Wala ko'y simbahan na kay we are not the owner of the church. Oh, ingon mo kay kining ako ah. Pero na member. O lagi. Oh, sige, balik ka pangutana by Gaps aron maklaro na to Ako kay na kinsang simbahana nga diin naluwas ang ilang kalag didto pinaagis bautismo. Simbahan nga gitukod ni Kristo o katong simbahan nga imong gitukod? Okay, Mr. Moderator, wa man ko magtukod og simbahan, Mr. Moderator. Balay no, nakatukod ko or payag. Simbahan niya kung Di gipasakupan. karuhay mo pangutana. Dili la, usab-usab mo pangutana. Clarification, moderator time. So, affirmative, paki-clear ang pangutana o ibalik para mapaminaw na. Ibog siya pangutana. Wala, galibog kag kung saan pagtubag nimo. Proceed bro, gapo, balik ang pangutana bro para Ako pangutana ba unsa mang simbahan na di ay nga katong mga tawhanan nasalbar sila ng simbahan na pinagis bautismo. Unsa mang simbahan na to kaning akong gipasakupan o kanang imong gipasakupan? Kining among gipasakupan tungod kay unas tanan way kalainan ang sistema sa gitudlo ni Kristo ug sa among gitudlo. Nga naman, si Kristo bisan gani siya mismo nagpamatuod nga ang maayong balita siya mismo nagwali diya sa Marcos 1 bersikulo Marcos 1:13-14 pag hinulsol kamo og tuuhi ang maayong balita. Unya kami pod nagwali pod yan pag hinulsol kamo muna bisan kami nagwali mi pag hinulsol og tuuhi ang maayong balita. So nagpamatuod way kalainan ang gitudlo ni Kristo sama usab sa among gitudlo. Sunod nga pangutana. Okay, ningon ka nga nasalbar sa kaluwasan, nasalbar ang kalag diyadtong mga tao, naluwas sila diyan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Pag ingon sa akong tema, pamatud-an ko nga ang Romano Katoliko makaluwas kalag sa tao, giuyunan manimo nga ang karang niang mga tawhana nga nangaluwas mao ang kadtong niang naa sa simbahan nakaplagan ng kaluwasan, muuyo nakakaron nga kanang mga tawhana nakadawat ng kaluwasan pinaagi diya sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga akong gipabarog. Okay, tubag niuyon ko nga mao ni atong debatihan nga tema, pero ang akong papel is pagsupak. Okay? So atong klarohon Mr. Gapo, ang akong pag-uyon is mao ang pagsupak, no? Akong giuyonan nga mao na ang imong pamatud-an, pero gisupak nako pinaagi sa imong pagpabarog. Sunod nga pangutana. Okay, kay imo man ang gisupak, kinsang tawhana ang imong ikatudlo karon nga ang Romano Katoliko dili makaluwas sa kalag sa tao, kinsang tawhana ang nag-ingon ana nga imo. Okay, Mr. Moderator, objection. Ako naman na niya pamatud-an sa iyang tema, Mr. Moderator. O sa objection?
objection ako kay ang iyang pangutana murag mahong inon nga ako pamatud-an nga ang simbang Romano Katoliko mo'y makaluwas. Okay, so bro, iruwain mo ang objection bro, kaya mo counter si bro Gapo. Okay, ako objection is ang iyang pangutana mahul makaluwas. Naputol mo yung tingog bro, palihog bro, balik bro. Okay. Ang iyang pangutana, kinsa kuno tawhana ang nag-ingon nga ang simbahang Romano Katoliko dili makaluwas. Sayop lang nga pangutana kay mahug noon nga kung ako na pamatud-an, murag ako nagpamatuon nino stima. Okay, so, ako sa ngititer ang, umana ka bro? Oh, kanara ko. Okay. Ito sa Ako ngikuan ang counter ni ba? Gapo, Kay counter, bro. iyamang gisupak, negative good siya, magsusupak mo siya. Dapat na siya ika-counter o kinsang tawhanang nagtudlo nila na ang Roman Catholic Church di makaluwas para iwali na niya nako. Isa man tawanan naman. Okay, gusto ka pare? Okay, moderator time. So, kinsa daw ang tawhana bro? No, nga nag-ingon nga ang simbahang Romano Katoliko dili makaluwas. So kinsa daw katawo tawhana, meaning kinsa do na kay tudlo nga tao pangalan bisay sa lang kabuk. Proceed bro. Okay. Mr. Moderator, mo object ko kay ngano Biblia mo gibasihan. Ngano mo abot masad to kisang tawhana, no? May pagmungutana siya nga asas Biblia na. Dire. Sige, dire. Okay, so sige, rolling ta, rolling. Proceed bro. Gap. Rolling. Di ba? Rolling natin, rolling. Yeah. Proceed. Ako pangutana. Unsay sitas mabasa sa Biblia nga ang Roman Catholic Church di makaluwas kalag sa tao. Okay, tubag, litra por litra, dili mabasa, pero ang gingon sa buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diya kaniya, kay wala na ilaing ngalan sa tibuok kalibutan ang gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga makaluwas kanato. O matod pa sa Juan 10:9, si Kristo lamang ang pultahan sa kaluwasan. Matod pa sa John 14 verse number 6, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa ato pa, ang Biblia mismo nagpamatuod nga si Kristo lamang ang bugtong manluluwas o makaluwas sa atong kalag. Sunod nga pangutana. Okay, last question, last. Last question. Kaning giingon nimo nga inahanglan gyud ang tao maghinulsol. Pag maghinulsol siya, maluwas na siya. Sa ato paasa man siya naluwas diya sa simbahan nga gitukod ni Kristo o kadtong simbahan nga gitukod og tao. Okay, ang tubag, naluwas siya sa wali sa okay. Sa unsa po categorical man to, no? Oh, naluwas. Asam siya naluwas sa niyang pagginulsol sa simbahan nga gitukod ni Kristo, simbahan nga gitukod lamang tao. Ang tubag, naluwas siya sa simbahan sa atong Ginoo kay tuwa dito ang nagwali sa tinuod nga gospel. Pero dili mismo ang simbahan gyud mao'y nagluwas kundi ang giwali sa mao nga simbahan. Okay, time stop. Kalingaw yun ay yung debate, no? Nalingaw kumigala, no? Nagkainit ang ilahang mga question mga nagala mag-solve. So, shout out sa tanan. Labi na sa ito ang butibites ng mga bagitan, migala, nini atong live. Shout out, no? Inom sa mong tubig bago ta mag-konklusyon. No? So, basa ta diri. Ana sa Kurdo, ingon sa Kurdo mga gala nga affirmative question man na dili ka mao ang negative dito bag nga ingon po diri si Carlito L. Rucab dili lagi ka makadaog sa kamutrang gapo lukapa na magani ka ani so mo na no so duha ka comment may gala atong gibasa pabor kang gapo o pabor sa pikas pod sa negative side so diri na punta mga igala mga igsoon motivators ang pagkonklusyon sa 5 ka minuto. So ang una mo konklusyon ini ang negative side. Proceed bro. Okay. 5 minutes bro, no? 5 minutes. Okay. So, naluoy ko sa akong kaatbang tungod kay ang among tema pamatud-an nga ang simbang Romano Katoliko makaluwas sa kalag sa tao sumala sa Biblia. Karon ako sa gipungutana, luwas na ba siya? Siya, o apay siguro. Wa pa daw siya siguro. Sa ato pa, wa pa day kasiguruhan ni simbahan na.
No, kay siya mismo nga nagpamatuod nga ang simbahan nga Romano Katoliko makaluwas sa kalag sa tao. Pero siya mismo wa pay siguro. Ikaduha nga way siguro. Kanang nangamatay nga mga Romano Katoliko nangaluwas sa bagani. Yan tubag dili tanan. May pudlo kay balo siya nga doon na naluwas. Di ba? Nakuha niyo punto? Matod pa niya dili tanan nga naluwas kadtong nangamatay nga mga membro simbahan sa Romano Katoliko. So, doon na siya na siguro nga makaluwas o nangaluwas. Pero ang pangutana bangon na kay balo mo siya ato nga naluwas na tong uban, ang uban wala, niya siya mismo nga buhi pa, wa pay siguro. Di ba? Luoy kayo ng mga tao magkaigsunan, di ni maghinulsol. Atuban gini sila dito sa final judgment. Now, ikaduha, ay katulo, ingon siya nga ang simbahang Romano Katoliko makaluwas gyud sa kalag subala sa Biblia. Pero sa iya palang pagpabaro ganina nang hunaw na siya nga kung atong kaatbang mangutana ni doon na ba'y mabasa litra por litra, wa tay mabasa. Okay? Giangko na niya nga wa tay mabasa pero doon ay masabot. Mangutana, kung doon ay mabasa, doon na gi masabot. Kung way mabasa, usaon yung pagsabot na wa may mabasa. Di ba? Litra por litra. Kung mabasa litra por litra, masabtan mo. Pero kung way mabasa litra por litra, buong pasabot, way mabasa, way masabot. So naglibog ang atong kaatbang sa iyahang gipabarog. Karon, tagang patagyo ko pangutan na ganyan magkaigsunan niya apiki mo sa oras, niya matod pa pod sa iyahang giingon ganina, ang simbahan ng Romano Katoliko makaluwas o niya kining pagpangutanan nako na kinibang pundok sa katawhan nga mao ang Romano Katoliko nga makaluwas sa kalag. Luwas na ba ni? Sa dili. Dili daw. Ang makaluwas ko si Kristo sa ato pa ni kuyog ni Abin. No, ni suporta na noon siya nako mga kaigsunan. No, sa ato pa may pagwala may magdebate kay buoy yun din siya nako nga si Kristo rum di makaluwas. Nya karon ako gipangutanan na pod siya. Kining simbahan nga makaluwas sa kalag nga mao Romano Katoliko sumala sa Biblia, kini bang mga membroha nga mga dautan, mga makasasala, no, mga sugarol, makaluwas pud ba ni sila? Dili ko no, gawas kong magbago. Sa ato pa, sa kinatibukan sa iglesia, dili gyud ay makaluwas. Siya na mismo ang namulong ni ana mga kaigsunan. Okay? So, mo-share ko sa tinuod nga gospel. Dili na lang nato dipinsahan ang bakak. No? Ang tinuod yun, sumala sa Biblia ug sumala sa mabasa nato litra por litra sa buhat 4:12 makaplagan lamang ni Kristo ni gamit yun ang word nga lamang ang kaluwasan lamang diha ni Kristo. Ayaw na dungagi nga simbahan makaluwas. Unya kini sigig depensa nga simbahan makaluwas, wa pa day maluwas. Muangkon pa gyud nga makaluwas unya di pa gyud luwas. Ingon pa siya ko ang sakramento makaabil ka sa sakrament, luwas na yung wa day mabasa litra por litra. Wa po day mabasa sa Biblia. So, usaw man nimo pagdepensa kung way mabasa. No? Kaya mangutana sila ko ganina asa kinsa man tawhana nga nagsulti nga simbahang Romano Katoliko dili makaluwas kadaghang tao nga nagsulti ana. No? Ako na lang nagdipinsaan siya wala na ko palabii magigsunan kay luoy taon kayo kay banlaw ta ba madotla ni sa pulong sa Ginoo nining kagabion sa di pa siya matulog matandog yung kasing-kasing nga bitaw no di gid makaluwas ang among simbahan kun dili si Kristo Jesus lamang ang bugtong makaluwas ug manluluwas. So salamat sa tanan ng mga viewers, mga listeners, sa mga bashers nako nga nigamit og mga dummy account, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Okay, salamat. No, negative side sa imong konklusyon. So diri na ta sa pika side, sa affirmative side. Ready ka na, bro? Sige bro, kalay sa Ginoo, ready na. Okay, proceed bro, proceed. Okay, so matutan na lang tanong. Okay, salamat. Ingon siya ganina
nga asa ba to nangaluwas tong ni ang 3,000 ka mga tao nga nakadawat sa bunyag sa simbahan ba nga gitukod ni Kristo o sa simbahan nga gitukod og kano niana siya sa simbahan nga gitukod og ni Kristo so makaluwas gyud ay naluwas to sila ingon siya yes naluwas to di ba? Unsa man pagdawat pa lang kana lang sa bunyag. Wala dili sa ta mo isgot atong kumpisal, katumiang pagkalawat. Ila sa ta mo isgot ato, ari lang sa tas bunyag. Nakadawat na ito, ingon sa maginulsol ka. Walin na niya. Ang ta maginulsol sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kinsa itong inulsolan niya? Ang Ginoo. That is why makita nato nga diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo ana ang kaluwasan pangutana sa isang simbahan nga gitukod ni Kristo kanang imo kaning amo sa akin ako kay Cebu di kami binuhatan diya sa Biblia oy kamay mong ebidensya ana mabitaw ning diyan ingon siya nga yes naluwas sila nang tima nagingon man nga pamatud-an ako ng simbahang Romano Katoliko makaluwas sa kalag sa tao yan ang giuyunan nga nangaluwas to sila sa simbahan tungod sa pagdawat sa bunyag kinambirwang sakramento bunyag yun dili tong kumpisal dili tong ang mga lawat ka dili tong yang kasal nambirwang yun na sa sakramento ang bunyag yun o muna'y tuyo ni Kristo nga luwason ng tanang tao sumunang kanan si Brad kay nagsige siya supak-supak nya wa man siya kahatag og mga ebidensya nga kanang lahi ko to yung pangutana kay mingon man siya nga ano mang lamay ng pirno nga makaluwas man ka pag mayroon tag makaluwas dili buti pasabot nga naluwas na ka makaluwas gani so buti pasabot makatabang nas kaluwas na makaluwas yun na so wala pa yung mura ragodanan ka ng barkong nalunod ba kung kanang buti o kanang life jacket, makaluwas ba na? Yes, makaluwas. Pangutanan, naluwas ba ka na? Wapa, kaya pa man na malunod ang barko. So, kanang niya, unya na ta makaibaw sa tong kaluwasan, umani ining kinabuhi. At least nga naka-avail na ta sa sakramento nga gitukod ni Kristo kung nasakop ta sa iyang simbahan. Now, karon ang pangutana, ingon siya, okay naman to, naluwas naman to sila. Yakatoro ba mga tawanan, gigignan niya naluwas? Dero ba gito sakop nila? Sakop ra ba gito sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Way lain ng Roman Catholic Church. Ingon sa footnote ra man na. Ang footnote gani komentaryo ra dili na bersikulo. Ang balibad man ka gani na ga-present ko anang mo kahing object nga Biblia ra man tayo itong sabot. Biblia lagi. Pero ni gamit ko Biblia bahalag na footnote na preface man na diag na last pages man na pagkangalang Biblia tumagod yun na nimo. Ang footnote man god gipasayon sa simbahan nga mga scholar sa simbahan Katoliko unsay hubad sa sulod sa Biblia para dili ta magkinaugalingong sabot-sabot. Si Brad ikaw nagalingong sabot-sabot ingon na sa katulad ninyo mga member dayo nga tuadtos kuan nga prisong tulisan makaluwas pud to. Dili man to sila makaluwas ang simbahan ang makaluwas sila muabil pa lang na sila parang maluwas. So kay ni abil na unta nakadawat na untag sakramento pero nagbinulastog man mo nagingon swerte ta kay naata sa simbahan nga gitukod ni Kristo apan di malas niya punta kung di ta magkininood muna na gudaan sa eskwelahan ba siguro bagid ka nang eskwelahan na makapasar ba kita diha maprofesional ba kita diha yes kung magtinarong ta pero kung magbinulastog ta na enroll na unta pero wa mo follow sa rules and regulations sa eskwelahan ibagsak jud ka diha. Why siguro i-expelled pa ka kung musukol kag maestra. Muna diha sa simbahan Katoliko, daghang i-excommunicate tungod kay ming sukol sa mga doktrina sa simbahan o misukol og mga santo papa. O kaningon mas Kristo, kung dili siya gusto maghari ko silang kinabuhi kasi dada sa katabangan pamatya, disgrasya gyud, disbrad kay di man mosugot. So, walain makaplagan ngalan Kristo buhat 4:12 kana ra jud maluwas. Asam na to makitas Kristo? Diha sa simbahan nga gitukod mao na ang pultahan si Kristo ang simbahan pultahan Japon na siya kay Christ is the owner of the church. Na ang mga grasya diha sa simbahan makaplaga na to gihatag sa Ginoo. Muabil ta niya ng sanctifying grace. Grasyang makasantos. That is why si Brad wa man nakaabil questionable gining iyang kalag karon. Mao na ang simbahan Katoliko
Time stop Daghang na. na Santos. Ingon siya, naban mo yung mga Santos, nagikas pagkadautan, si San Agustin, pila kabok bay, gipang upahan, ana. Okay, Kung ganong na time Santos, stop na, si Bartolome Lungo, Affirmative nanong na side. Santos, nga satanic priest man na. Abot na ta sa oras. Wow, may motive ko ba sa inyo mga. So, thank you. God bless niyo, bro. Buti ba na? Bungaut nga ang uban po mga tao po nga nagtanaw karon sa mong live makasabot po sa matag usa ninyo.